sitwasyon. Nagimuha nga malipayon ka sa pasakit na gihatag mo sa kuha karon paita po. Abi ko ba nga matarong ka sa tanan na butang. Ipaasa mo nanday ang gugma ko og sa lain kagiuban sa unsay hinungdan. Nga gihatag ko naman kanimo at tanan. Kulang pa ba ang mga pagsakripisyo para imo kong pasakitan? Pagkasakit sa dughan og wala ko damha. Nga inani ang ako ang madatnan sa imuha. Gipalangga ta ka kay gihigog mata ka, pero wala ko damha nga mo biyagas ako ug sa karon wala gyud pag-asa nga mo balik kas ako ay padayon ko na lang gyapon ang gugma bisan wala na ka, pero nganong siya